pagagaho, ang tawag larawan sa guhimpang, ako'y hagit sa tagsakay, sa tawag sa pag-alaga, sa tunay na pagkakas. Pagkadaghan sa aliw, pagtanim sa mga ngantari, at agad unta kita sa Ginoo, o daghang mangunuo, o sampiton ka si Maria, inahan natin sa kanunay, mag-iusap kita uban kaniya, magmalimos kita sa buhay, kay ani-aman sa kamu, na ang paglaom sa tagsatag, tawag ka sa pag-alagad, sa tiunay na pag-alagad, pagdadaghan sa anihon, pagkanihin